Maigsoon mayong gabi. Aniya kita sa atong tulumanon nga atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Adunay pinulungan kaalam non potest isidiotonum qui non subis veritas. No reason can be lasting when truth does not rule. Way pangatarungan nga bulungtad kun wa sa kamaturan ipasukan. Ang atong Ginoong Hesus maingon, ang ako mga pulong maong kamaturan. O kung kamo magpabilin sa ako mga pulong, maluwas kamo pinagi sa kamaturan. Mao kini mga pulong sa Dios nga nagpahinomdom kanato, nga siya nahigugma kanato, ang tanan maluwas. Sa kabahin sa Biblia, sa San Mateo 18, nag-ingon na Ginoo, dili gayud ako buot nga dunay usa kaninyo nga mawala, nga dunay usa kaninyo nga maimpierno. Kaya naibaw ako sa kainit sa impierno, sa kayo sa impierno. Tumpin-tumpiyon ang kaayo sa kainit sa kayo sa kalibutan. Dili makatumba sa kainit sa kayo sa impierno. Ug kini walay katapusan, kini walay pagunong hangtod sa kahangturan. Mao nga ang gugma sa Dios kanunay iyang gipaila, nangasalaag nangawala kamo, mibiya kamo kanako. Isaiah 59:2, sa diha nga makasa kamo kanako, nagbudhi kamo kanako, o mitalikod kamo kanako. Apan wa ako mobiya kaninyo, nagpadayon ako sa pagdapit kaninyo, kay nahibalo ako unsa katahom ug kanindot sa langit nga akong giandam alang kaninyo. Huwag nasayod sa kapait. Unsa ka makalilisang ang kayo nga di matapos pag-antos dito sa impierno. O nagibalik ni Jesus pagingon, dili kubot nga dunay usa nga mawala, kundi ang tanan maluwas. Dili ta maglangan. Sa atong pagbalik sa Ginoo, ang kasulatan na ingon, ayaw ilugway, ayaw iuswag-uswag ang imong pagbalik sa Ginoo. Kay ang kamatayon sama sa usa ka tawo nga dunay anino, ang iyang anino nagauban kaniya kanunay. Ang ato sang kamatayon naa kanunay luyo kanato. Sa pagsukamod nato kalit mabot nga ni ang kamatayon. Salamat doon ako'y amigo nga suod kayo, ang yangan si Louis J. Nakita na ko nga siya may galaon, buutan, matarong, dili manglibak, o kanunay gid siyang musimba. Kanunay siya mukalawat sa mga lawas sa Ginoo. Daghang kay mga tao na kaila kaniya, mi-admire kaniya, midayeg kaniya, siyang kaligdong, kabuutan, o kamahigalaon. Pero gahapon, kalit lang natumba, o pag alirong pas mga tao, patay na. Ang iyang sakit miyatake kaniya, heart attack. Busa igsuon ayaw paghunahuna, ngalugwayan pagabisag ugma, bisag mingon usa ka semana, mingon ngalugwayan pagka usa ka buwan. No, dili ikaw mahibaw, dili ta mahibaw. Busa mga nigugma ko mga igsuon, ang atong tulumanon karon kanunay pahinomdom ka nato sa mayang balita, sa manang mayang balita. Ningon si Jesus, ang may balita mo nga ako nagdapit ka ninyo, kamong makasasala, kamong mitalikod ka na ako, nagdapit ko, kay kung maghinulsol mo sa inyong mga sala, ako mong pasiluon. Bisan kung sa kadaghan sa inyong sala, bisan sa kangilad, kagrabe sa inyong sala, ako nang palaon o ako kang pasiluon. Maigsoon niya ata sa New Creation Servant Community, usa ka Catholic Charismatic Community nga dugay na panahon ni Cardinal Julio Rosales. Niingon siya nga ang New Creation Servant Community o ang mga Catholic Charismatic groups magapadayon, hinaut untang magpadayon, kay ang Catholic Charismatic kanunay dunay Life in the Spirit Seminar, doon ay Baptism of the Holy Spirit. O daghan na kasinati
sa milagro sa Ginoo, sa pagbago sa mga taong makasasala nga naibalik sa sabakan sa Ginoo. Mao na ang New Creation Servant Community nagpadayon. O ang tuig 2026 hangtod sa 2029, doon ay new set of servants. Ang presiding head servant mo Sister Brilia Albao. Yes, presiding head servant Sister Brilia Albao. Nya musunod mga kaubanan. Formation head servant si Sister Jeneline Lawan Anango. Ministry head servant Anango Sister Maricor Maligon. Sa prophetic servants sila si Brad Romil Yenes o Sister Jezebel Alenyo Yenes o ang akong mga paghinaot ni Brad Rumi nga mubalik na yung kabaskog mga lagad kanuna siya nagalagad. Sa kingly servants nangu mo si Bradry Albao nangu sa kingly servants. Sa priestly and liturgy servant nangu mo si Brad John Nolan Lanik. Community secretary Sister Jasmine Lodonia Arceles. Sa admin and custodian Sister Gina Bilicario. Ang iyang mga kauban, assistant, sila si Sister Norma Alicos, Sister Edna Pino, o niya ang worship servant na nangu mo si Brad Joshua Asingwa. Sa music tri-servants, sila Sister Christy Agas, Brad John J. Baino, Brad John Nolan Lanik, o Sister Christy Agas. Gigasahan gini og usa ka tingog nga sa labi na sa awit nga espirituhano. Manindot kayo ang yang tingog o mao ni ang nangu sa music tri-servants. Sister Christy Agas, Brad Ryan J. Baino o Brad John Nolan Lanik. Sa healing and counseling servants ang nangu si Brad Spiridion Iting o Sister Ida Iting. Sa prayer intercessory servant nagnangu mo Sister Mera Sinesa. Ya assistant Sister Josephine Lee. Ya kanunay sa atong prayer meeting o sa atong rosary o sa pagtuon sa balang kasulatan. Sa teaching ministry ano si Brad LB Sineta, Sister Chris Sinita. Ang atong Bible catechesis wag gani sipyat basta walay bahasdan. Ang nangaw mo si Brad Alex Basik. Dili tugan hindi ni kaya magandam sa tug nindot ka mga mensahe o mga pangutana. Sa temporalities, team servant sila Sister Josephine Basik, Sister Josephine Lee, Sister Cypress Velasco. Ang Uys and Men's Ministry nangumo si Brad Mario Uy, yang kapikas Transpo Ministry Sister Nida Uy. O niya sa teaching ministry si Sister Jacel Lodonia, Brad Joseph Bergayo, Brad Joshua Asingwa. Ang couple cluster servants Brad Mario Uy o Sister Nida Uy. Sa single adult women cluster anong mo si Josephine Lee, single adult men cluster. Anong mo si Elodie Intrampas. O niya sa youth cluster servant anong mo si Brad John Nolan Lanik. Sa youth adult women anong mo Sister Almira Belicario. Sa youth adult men nango Brad Joseph Bergayo. Sa general services servant nango si Brad Richard J. Piodor. Sa mo ang ato mga lingon o talaan sa 2026-2029 set of servanthood. O diyak, doon naman ito'y painomdom sa Catholic Charismatic maliyog ko ito. Doon na tayo pahibaw nga may nungdanon nyo kayo para sa Catholic Charismatic Invitations New Creation Servant Community LSS. Ang atong mahinungdanon kayo nga pag-apil salmot nini nga nagkahulugan o
ni Saum ta sa bag-ong kinabuhi sa LSS sa August 29. Ngadto na sa August 30. Duha ka adlaw ni dong. Nya do na pag Santos nga mesa. Bosang pinumduman na ito mga igsong na minaw nga buot mo sinati sa kinabuhing espirituhanon ug pagbago sa kinabuhi nga mahumudta sa panalangin sa Ginoo o mahunlak ang atong mga kasagaran, kasaypanan o kasalanan. Ang Diyos mag-aayo ka nato. Pinagi sa New Creation Servant Community LSS August 29 Agosto 30 doon o diya ang Ignite Evangelization through Music sa September 20 ngadto sa alauna ngadto sa alas 5 maisan nga maka sinati kita niini og sa IC3 ang venue likod sa Landers tultol pantas Landers luyo na ang Cebu Catholic Television Network na diya ang IC3 dakong binyo o manindot kayo sa atong pag-apil pagsalmot ining giskutan Ignite Evangelization through Music September 20 launa nga to sa alas 5 sa IC3 kaya dako kayong building diya ang itukod ni Brad Lito Barino muna likod sa Landers. Ato na yung balikon pagpaibaw dong, aron din dalam malimot. So, mga nagugma kong mga igsoon, ato na yung sugdan yung atong tulumadon o maminaw ta sa atong mga kaigsunan, masin doon na yung mga mensahe o doon na ba'y pangutana. Niya si Ricardo Resene. Salamat Brad Sok, may gabi Brad Sok, dito sa New Creation Servant Community o sa tanan naminaw o nagtanaw sa atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Nadiri ko sa Biblia, Brad, sa panultihon 15:29. Maminaw ang Diyos sa pag-ampo sa taong matarong, apan dili niya tagdon ang pag-ampo sa mga dautan. Sa Josue 6:17, maulamay luwason ang dautang babaeng si Rahab, kay gitaguan niya ang mga espiya. Sa Mateo 21:31, si Jesucristo mingon, sultihan ko kamo nga ang mga dautang mga babae mag-una pa kaninyo dikto sa gingharian sa Dios. Akong pangutana Brad ba na di man jud kaniya tagdon ning pag-ampo sa mga dautan pero nya naman ingon man siya na mag-una pa man ang mga dautang babae kaysa inyo Brad dikto sa gingharian sa langit. Paliw ko ng patinaw Brad Sok. Salamat kay Ricardo Rene. Resene nga mga pangutana nga sunodong klaruha gina kay gusto kay mo pangutana sa mga teksto ni mong gisgutan nga ang una mo ning panultihon 15:29 nga ningon ng Diyos nga kon mag-ampo ang usa ka buutan nga tao matarong nga tao naninguha pagtuman sa akong mga sugo kanang tawhana mangayo na kanako ug dili ko gayud balibaran. Usa kani ka manindot nga panaad sa Dios nga di mamakak. Doon na tayo gisangon nga problema. Tayali doon ay sakit o grabe mga sakit o doon na baybahin og tipik sa atong sakop sa pamilya nga nalibok na sa drogas o mga kalibutanon nga haylo siyawa. So nagkinahanglan kay tawag luhod pagpangaliw po sa Diyos. Huwag mo na, ipaibawan ta, dili ta balibaran sa itong ipangayo. Panultihon 15:29 nangingon, kung mag-ampong usa ka tawo nga buutan og matarong, akong ihatag kaniya maminaw ko kaniya ug ihatag ko ngayang ipangayo. O nagdoon na tayo problema, labi na problema sa kalag. Di nato kalimtan, usara itong kalag. Sa maninguha kita paghunlak sa nagapos nga mga kagahuman o haylo siyawa wa tay kalibutan nga ginapos na ta siyawa makalilisang sa tanang makalilisang kana mo'y labing taas kung magapos ta siyawa pero wa ta magkabana gigapos ta sige bulatag inom og ladok sa
Yutan-on og masalan-anon nga kalipay. Hinumdumi ang kalipay sa kalibutan mula bayra. Pero ang kalipay sa langit o sa kahingpit nga kalipay, nga way sama nga kalipay, matod pag sa Ginoo, ako ning giandam ang tao dili para sa kalibutan. Labi na dili para sa impyerno. Giandam ko ang tao para sa langit. Ang langit maong kinabuhing walay katapusan. Ang kalipay walay sama. Uban ka nako dito sa langit. Pero nga naman na ingon din nga, ang mga daotang mga babae mag-unaman sa pagbalik sa Ginoo. Kaya lagi, parehara kong tao nga masakit, ya grabing sakit, di ba? Maninguha ta nga makaabot gyud tag tambalanan o doktor, niya resitahan ta, maninguha kita pagtuman na nakadaadlaw, aron malugwayan pa itong kinabuhi. Mao sa ning makasasala. Dugkalo ni sa Ginoo siya mga pagpahibaw, tao, ayaw paglangan, pagbalik ka nako. Kaya wag yung kay laing kapaingnan. Igabot sa kamatayon, dato, kabos, tigulang, ubatanon, ubata pa nga masuso. Deuteronomio 32:39. Ngayon na Ginoo, ako'y nagbuot sa pagkatao sa tao. Ako sa'y magbubuot sa kamatayon sa tao. Muna nga, ang mga babae siyang magkasasala, tungod sa kahadlok ng mamatay nga di kabalik sa Ginoo, muna maninguha sa sila. Labos tanan, ang Espiritu Santo magahonghong tagsa-tagsa kanato. Ayaw paglangan inday, kanang imong pagkanaa sa lunangan sa sala, hawas diha, kay imong bation ang tagsaon nga kalipay. Kini mga pulong umahonghong Espiritu Santo, hinungdanon kayo, nga makahapugwat ang tao nga nagapo sa sala. Aron budali siya paggakos sa Ginoo nga nagpaabot kanatong makasasala. So mao ni ang atong katubag sa pangutana ni Ricardo Rizane. Importante ning panultihon 15:29. Ang usa ka tawo nga buutan, usa ka tawong matarong, usa ka tawong nagbuhat og mayo, magampo na kanako matud pas Ginoo ug kanang mga tawhana dili nako balibaran. Sundon taning mga tawhana nga magpuyo ta, nga gihubo na nato ang kahugawan nga sapot sa kadautan. Musulob na ta og bag-ong sapot sa kinabuhi sa pagkabuutan og matarong. Kay Ginoo nagingon, pinangga ta ka anak, ug ako ti ka pasiluon, kay mo nagi hubo ang uniforme na Satanas nga gisulob kanimo. Unya niyaman si Mado Aquino ang suto ni Dagdog. Salamat ba Jok ug may gabi sa tanang gapaminaw sa atong matulanon nga programa nga ang kitanawas pagtuong Katoliko dinhi sa New Creation Servants Community. Di pa Jok naaman sa kuan ba Jok ang akong pangutana ba Jok pinasikat sa katungkuan ni si Satanas ba sa wapas sa mahimong yawa ba anghel pa sa ba kay siya may prinsipi sa mga kuan sa mga anghel gi tawag masag kuan kabugason kanang naman na sa kuan ba sa Isaiah 14:12 nga kuan siya kanang buot siyang mo kuan sa Ginoong Dios ba mulabaw ba ang akong pangutana ba ba katong na kuan ang iyang garbo ba ba nga natandog ang iyang garbo ba kay tungod igi siyang kuan ba sa iyang garbo ba nga buot siya mo kuan sa Dios kanang mulabaw ba unya ba ang akong pangutana ba kato si Lucifer ba ba murag sa iyang kaugalingon ba murag sa ato bang kuan ba murag kanang dako yang oo murag ni kuan sa ba kung sa ato pa ba murag ni dako yang oo ba para ba sa agawon gani kuan kinitawan nga pagkausap ni kuan ba nagikas pagkaanghel ba nga pagkausap ni Lucifer ba ngadto sa pagkayawa ba kay murag kuan man sa ato murag kuan man sa kuan murag unsa may kuan dong unsa may pangutana nimo palihog lang katong pagka kuan na niya ba saban katong pagkausap na niya ba nagikan sa pagkaanghel ba ngadto sa yawa ba unya gikuan na siya ato unsa may pangutana nimo ana nagikuan na siya sa gikuan klaruhan na Inlan ba, kay klaruhan na kuan kay dili na mayo unsa may mong pangutana may tungod sa pagkapukan ni Lucifer ngadto sa pagkayawa unsa man kuan ba kaning abuto kong kuan ba suk ba pasabot ba nga
kung sa ato pa mura sa kanang dako ba yang uba murag Lagi mo Oh, nang ibasa kanina. supol pa siya, oh. 14-12 sa sayas kato kasi dosi. nga ang si Lucifer dihay garbo nga gustong mutupong kung labaw pa sa Dios. Pero sabay mo pangutana na. Nga kuan lagi nga kuan lagi siya kanang Ay lagi na nakuhaan kay. Supak ba siya ba? Sige na kay sabtan ako imong tuyo. Mo na nga yes. Ang unang nakasala mao si Lucifer. Gamhanan, matahom, ambungan og napuno sa nginganlan nato gasa kagikan sa Dios. O kanang kahimtanga nakapahimo niyang pagtukod og ni nahimong usa ka bantayog sa pagkamapaytason. Garbo. The first sin is pride. Muna. Siyang garbo, nagbong siya. Gikan sa kahayag, kagahuman, o kaduol sa Diyos, napukan siya manimo siyang yawa. Mausad kita. Ang atong ginikanan, unang amahan o ginahan. Ngayon, Ginoo, ayaw mo pagpaduol ng kahuya, nadya ang akong kaaway. Ayaw mo pagpaminaw niya. O ayaw mo pagtanaw niya ng prutas nga gipuy-an nga namunganga namunga ang daghan nga mga prutas. Ayaw paduol. Paduol ma siya. Siya iba. Paduol sa siya dan. Motang kiingnan ni mingon sa tanas gibakakan mo sa Ginoo. Kayang tinuray kung mukaon mo ning prutas nga akong niyasa kong nataran. May sama mo sa Diyos. May sama mo kamakagahom sa Diyos. Muna nito, taon sa ato na ginikanan, kay gustos lang, may mong sama sa Diyos. Garbog yapon. Muna nga, pride is the mother of all sins. Sa in English pa, binisaya, ang garbo mo na'y nag-una sa tanang sala. Muna nga dias Biblia na San Mateo 18:4, kung mapobsanon ka mo, samas ka mapobsanon susa ka bata, kamo akong dawaton o himayaon ako, kay kamo mapobsanon. Maragi pahimugat sa Ginoo ang kamapobsanon nga dili ta magunahon na sa mga dagkong mga butang, dagkong kagahuman o bahandi ba o pagdaig bas mga tao, iwakli ta na. Kay mo na'y makapaturok og sungay sa atong kalag nga mo talikod na ta sa Dios. Kung bisang saon tagtuktok sa Ginoo, sige lang tagpaminaw, pero di mo tamod siyang ginapit. Kamong mga makasasala, duol kamo kanako, kay dili ta mo balibaran. Bisan unsa kangilad sa iyong sala, bisag ang inyong sala daghan kayo sa masaba sa dagat, ako mong pasiluog. Pero ayaw kog biyaya, ayaw kog talikdi. Sa panahon nga ikaw mo talikod ka nako, imo pa kong katauan. Nasa Pebrero 1:14, ningon na Ginoo, sa akong pagdapit kaninyo, inyo kong gibugal-bugalan, inyo kong gikatawan. O karon mahimo ba nga ako na mo katawa kaninyo? Kaya bisan unsa unyag sangpit unyag panapang kanako, sirha na nako tungod sa inyong garbo. Okay. So niya si Brad Ray atong paminawon. Albaw. Mayong gabi, Brad Sok. gabi. Maayo sa mga naminaw karon Yes. sa ato ang programa. Brad Sok, diri sa panultihon o Proverbs 26:4-5 naay mga pulong nga nagsumpaki bitaw, Brad Sok. Oh. Pwede ninimo siya mapatinaw. Nagingon diri nga ayaw tubaga ang buang-buang sumala sa iyang kabuang aron dili ka mahisama kaniya. Sa 5 sa sunod gyud nga bersikulo niingon pod nga tubaga ang buang-buang sumala sa iyang kabuang aron dili siya magtuo nga maalamon siya. Unya diri pod sa kuan, Bradsok, sa motto, Bradsok, no, murag nagsumpaki, Bradsok, pero I know nga naanay deeper meaning.
ang nga pwede nimo mapatinaw ug diri pod sa kuan badsok sa Mateo 27:5 og sa mga buhat Acts 1:18 kabahin ni Judas kung naunsa siya pagkamatay sa Mateo. Naghikog siya badsok niya iyang gilabay ang iyang mga kwarta nga nahatag sa iya isip ganti ngadto sa iyang pagbudhi sa Ginoo. Pero sa mga buhat iyang gipalit ang ganti niya nga mga silver coins ug yuta, pero sa iyang pag-adto atong lugara na disgrasya siya ug namatay siya badsok. So pwede na siya maklaro badsok kung sa may gituhuan sa atong simbahan na ning kabahin na ning mga basahon nga medyo nagsumpaki badsok. Salamat. Salamat kayo, Brad Ray Albao, sa imong may pagutano. Nagkutlo ka o libro sa Panultihon Proverbs nga nag-ingon nga kung ang imong gikaatubang usa ka buang-buang nalisuan sa iyang nalisuan sa iyang normality na himo ng abnormal, niya tagda siya sa ingon siyang pagkabuang. Yan ingon na sad siya sa man nato pagtagad sa buang. Kung ang buang mingon nga ako mo'y hari sa kalibutan, yan mo katawa, o ako makagagahom sa kalibutan, o siya mo katawa. Kita sang maminaw ang anibaw matang dili na tinuod, dili na sa tamukuyog sa iyang binuang kay matakdan niya ta siyang pagkabuang. So palabyon tala na siya. Pero kung doon na sa mga gisulti nga ingno nato matukma sa ka buhat o sa kamatuuran, o mingon na siya nga ako tao, pero mamatay sad ko, nahibaw sa ko sa numero na ko 50 o 50 usa ka gatos sa kong edad muna ako mamatay. Kanang yung kasulti iyara na nga usab ato ulas ang paminahon og dili sa tamuditsog dawat nga kana tinuod. So wala atong pagtagad sa buang. Kung siya magsulti siya mga binuang, o dili na sa tamukuyog siyang binuang kay may sama na sa tanyang buang. Pero bao lagi kung nga siya magasulti sa sulti nga 4 plus 4 equals 8. Audis na tamingon wrong na kay nakatugpa sa siya og gusto ba. So doon ay panahon nga ang buang naaingan na nato og kining clear mind. Ang iyang utok limpyo sa panagsa. Manang doon ay panahon nga buang mo sulti mayo. Doon ay punwa na panahon sa ng buang nga katawa, hilak, ligid siyuta, luhod. So kana lihok na ang nirolyo na siyang alipatakan ang abnormality nga siya makita na ang iyang maingon na to kakulangan o nakinanglan na siya tambal tingali nga makaayo niya. So mo na atong tagad sa mga buang. Kaya ang sunod kining sa buhat sa mga apostoles, akto sa buhat o pag nisangko sa pag hikog nga mao si Judas Iscariote. Nga matod pas Ginoo kining tawhana ako yung gipili. Gawas nga gipili ako siyang ihatagan og gahom. Gahom sa pag-ayog masakiton. Gahom sa pagpahatag og matinaw nga mga pulong. Pero nga naman nga nausap man si Judas Iscariote nga unta diha man siya supat sa Ginoo. Mao na walang mahibaw ang uban pero ang Ginoo hibaw nga si Judas mo'y maghupot sa puntil sa mga amot o kaha mga hinatag sa mga tao nga gustong mo support sa mga apostoles. Pero mukawat siya sa kwarta nga ingno na to tinigom og siya may tesorero. Muna nagsugod pag-ugman ang yawanong buhat o gunahuna ni Judas. Muna nga
iyang gibudhian ang Ginoo. O ang iyang mga hiyas gihatag sa Ginoo nagkanam og kawa o moto ang dangatan niya. Mao nga gibaligya pa kanya ang Ginoo. Pero nakaingon sa siyang kugalingon nganong nakaako mago pagbaligya so sa katao nga buta patano naghatag kanamo ka. Og luyo pa gyud ana siya anak sa Dios. Usa siya Dios. Pero mao lagi nahog si katapusan ibulig sa kwarta gi baligya siro. Nya nagdak moto naghikog og namatay. So dautan nga kamatayon si Judas. Sa dangatan niya o sa ginangatan sa iyang kalag ginoren hibaw kaya ningon masad uban o gwa pa Judas Iscariot wa antay mo baligya sa Ginoo og na tuman ang pagpanubos kanato tungod sa kasaypanan ni Judas. So dili na ta mosumpay ana kay ang Ginoo na hibaw na wa pabuhatan ni Judas. Kunya niya ba sister ato paminaw sister yes Brelia Albao. Maayong gabi, Bradsok, og Yes. sa ako mga kaubanan dinhi sa New Creation Servant Community. Ako ang pangutana, Bradsok, di ba kanang giingon man sa kanang Bible og nagtuo man gyud ta nga ang Ginoo puno og sa kaluoy sa iyahang mga anak natong tanang sa tanang katawhan unya murag na ay kuan pod ba kanang murag mo conflict pod bitaw sa akani ato ang gospel karong adlaw Yes. nga nag storya bahin sa kanang employer unya kanang nag-hire siya og mga mamumuo gikan sa yusbuntag sa udto sa dapit na sa alas 3 hangtod na sa hapon kaayo unya kanang sa diha na nga tinghatag na sa suhol iyahang gitawag to ang pinakaawahin niyang gitawag gi-hire o unya kanang unya ang suhol parihura sa naawahi ug sa nahiuna so kanang medyo malibog ta no ma-confuse ta gamay nga ngano kaha nga pariha raman og suhol ang tanang mga mamumuo nga ang katong nag-una mo'y nag-ugmad og una nabuwad sa init unya ang katong mga naawahi kuana gamay na lang oras ang ilang giserbisyo apan gisuhulan gihapon sila sa samarang suhol sa nag-una unya sa ato ang makuan nga ang katong employer monto siya ang bali ang Ginoo so moto ang pangutana Bradsok hibaw ta nga ang Ginoo just fair pero naamay mga pasumbingay sa ebanghelyo nga ingnana ang pagka-presentar katulang Bradsok ang ako ang pasubay. Salamat. Salamat kay Sister Brelia Albao atong presiding head servant sa New Creation Servant Community. Now, sa ebanghelyo karon mo lagi gisgutan ang Ginoo nga usa ka pasumbingay niya nga dunay usa ka marang-arang og kahimtang ya dunay sa gipatrabaho nga dunay sweldo nga 8 ka oras butang talang ang sweldo 700 ba unya gikan sa alas 8 ngadto sa alas 4 o alas 5 sa hapon so ang sabot nga mo ang sweldo butang ta 600 sa ka alas 8 sa buntag hangtod sa alas 4 pero do ba nagabot nga ulahin na kayo ba o doon na gani nakatrabaho nga katapusan ng takna 5 o'clock pero naibong na kay pagpanwildo parehara mas lagswildo ito ni reklamo ang mga nag-una Senyor sa maning pagka-unsaa nga kami nagtrabaho 8 ka oras o kinig usa ra ka ora pero pariha man ang imong gihatag
kanamo nga nagtrabaho buhaw ko oras o kaniyang usara na yung Ginoo na ibaw ko sa yung ibati kay ako may nagbuot o naibaw ko ngano kay doon na mo ikasina o ang kasina ninyo ang justice, ang kaangayan, wa na ko lapasa. Kaya nagsabot man ta nga 600 pesos a day. Di ka sa alas 8 ato sa alas 4 pas hapon. Kini, sa rakaura ang iya trabaho. Nagbagulbol mo. Nga naman nga, sa rakaura, naghatag yapon ka og 600 pesos nga dili man 8 hours. Yan na yung Ginoo. That is justice and charity. Justice mo, nagituman ako. Ang kangayan, gituman ako. Na atong gisaan ka sa 8 ka oras, doon na may sweldo nga 600 pesos. Kung kining usa, kaluoy na ako, charity na ako. Ang naa sa inyong kasing-kasing, maong kasina nga ako may natago. Di mo kahimo ni anak. Ako'y nagbuot. Ang tao nga ulahing ni trabaho, pareha ni mong sweldo, dili na hustisya. Kaluoy na ako. Muna sa ang conflict niya to, maong katong mga tao nga nasina ba, mo sa nga itong Ginoo nga. Grabe kayo. Nga doon ay usa ka tao nga sukad sa kabataan-o, naghimog sala, pagpanulis o pagpangawat, yahidakpan, kauban niya nga gilansang sa krus. Kunya ang maong makasasala, naminaw siyang kauban nga nagbugal-bugal siyang sa manunubos. Ngayon siya, ayaw himuan na Brad, kay tarong ang iyang gihimo sa katauhan. Wa siya maghimog sa daghang milagro yang gihimo pagtabang sa mga kapos. Banhaw sa patay, pag-ayos mo sa kiton. Ayaw siya bugal-bugal eh. Muna ang Ginoo, naminaw nga kini mo sa katulisan, nagbiyay-biyay kaniya, pinang sa katulisan, tunay kasing-kasing. Nga niila siyang pagkamasalay po. Kunya maong tulisan nga diha sa iyang tupad, katong namadlong mingo siya Ginoo, kuntuan na ka si mong gingharian, hinumdumi ko. Kaya Ginoo, dili ka hinumduman ko ikaw, karong adlaw mayuban ka sa paraiso. So, ningon ang okay, so mao na ang gisulti sa atong Ginoo nga ang iyang kaluoy ba tao nga nagsugod siyang kabatanon sa pagpakasa, pagpangawat o pagpanulis, pero diyan na siyang tupad, nagpag-o siyang kinabuhi. Nakita ang Ginoo nga may nulsulo ng mga tao. Ginoo, kung tuwan na ka si mong gigarian, hinumdumi ako. Niyong Ginoo, dili ka hinumduman ko ikaw, karong adlaw mayuban ka kanako sa paraiso. So mao na ang love of God for sinner who repents. Gugmas Ginoo sa makasala ka na kinulsol. Pero katuwa mag-hinulsol, awagin mo yung Ginoo, ikuyog tika, karong adlaw. So mao na nga, bisan pa sa katapusang gutling siyang kinabuhi, allowed and maybe somewhat sa atong panghuna-una nga ang Ginoo nagpakita nga siya gugma og kaluwasan. Okay? Ngayon mag-Ginoo karon, kuyog ka na ko sa paraiso. Yan ay uban nga gikan gyud sa pagkabatan-on hangtod na tiguwang na lang, buutan kayo bisas kamatayon. Samtang kining tulisan, katapusan tingal ng 3 hours nakatultol siya sa dalan sa kaluwasan nga mo pagtuo ug pagsalig sa manunubos nga mo si Jesus. Mao na ang ngalan nato, the love of God for sinners. Ang gugmas Ginoo bisan sa makasasala. Hinauton ta mga tao makasasala, may numdum niini. Dili nila talikdan. Mao na kadtong maong tulisan nga portindugayang nang nanulis ng awat, pero diha sa pila ka oras nakaluwas kaniya ang iyang pagtuog pagsalig o ang iyang kamapusanon. Lord, when you will be in your heaven, do remember me.
Ginukuntuan na kasi mong gingarian. Hinumdumi ko. Yung Ginoo, dili ka hinumduman ta ka. Karong adlaw, ikuyog ta ka sa pareso. The message, the moral message is, God is ever ready to forgive our sins. Ang Ginoo andam og tagana pagpasaylo sa atong mga sa. Pero magdumili gayta. Pilion na to ang daotang panginabuhi sa mas pagpanulis. O kato, mga tulisan man to. Pero ang usa, bisan siya katulisan, nakakabit gud siya sa gugmas Ginoo. O niya ba si Rizane? May gabi pag-usab Bradsok diri sa New Creation ug sa tanang nagtan-aw gyapon ug naminaw sa tong katinawan sa pagtuong Katoliko. Akong ikaduhang pangutana Bradsok may tungod ni San Pedro kay ningon man ang mga Sabadista ug mga lain tinuhuan na si San Pedro wa jud kaadtog Roma kay wa jud sila kabasa sa mga referensya o sa Biblia na si Pedro niadto sa Roma. Ang giingon lang diha na kanang kuan Bradsok ba sa Mateo 16:18 na gikuanan si tugyanan ng kuno si Pedro sa iglesia nya dito ko na mabasa na nakadto si Pedro dito sa Roma brad nya wa po kuno sa mga referensya brad paliw ko na patinaw brad sa kung wa ba tayo mabasa sa mga Biblia o sa referensya. Ang tubag ana ka kuwang sila og pag-abli og pagtukib pag-ayos kaulugan sa Biblia. San Pedro tug-ana siya dito sa Babylonia. Dito sa Roma. Nasa 1 Pedro 5:13. Ngayon siya dinhi sa Babylonia ako nangumusta kaninyo. Meaning Peter was in Babylon. Babylon was already somewhat na hilis na og nawaha na ng Babylonia. Pero kana Babylonia sa bagong tugon Roma na mananingon San Pedro sa 1 Pedro 5:13 siya nga naa sa Babylonia. Nangumusta ko kaninyo. Ako diya sa Babylonia. Pero katong Babylonia gisgutan dili na Babylonia nga kadtong karaan kundi Rome was called Babylon. Kay Roma kanya to gimanduan man sa mga emperador nga way pagtuog Dios. Mo na nga 1 Pedro 5:13 nagtugan si Pedro nga dito siya sa Roma. Apan wa sila kay baon ana kay wa sila kay katuon tingali og bueno dili lang ta magisgot kay basig mo na sila nga labawtan nila ang commentary of the Bible. That very Babylon was already lost. Wala na. That Babylon that was mentioned by Peter was Rome. O siya nagmusta sa taga-Babylonia. Bot sabot, doon ay mga Kristiyanos na dito sa Roma. O dito siya patya. O dito ni Apa si San Pablo. O napo katuig si San Pedro dito sa Roma. Pag-iunig sa Ginoo, Pablo, mayingon nagpamatuod ka kanako sa Jerusalem, muadto ka sa Roma. O Ginoo, muadto ko. Muna ni agpas po si San Pablo. Nya, Hunyo 29, anyo 69, giihaw sila duha. Si San Pedro, gilansang nga nagtuwad ang uod sa ubos. Apan si Pablo kay Roman citizen, doon na siya dokumento ba nga membro siya sa Roman citizenship. Wa siya ilansang. Kiputlan siya sa liog. So mao na ang duha ka martir. Yes. Salamat Badsok sa ikaduhang. Salamat Badsok sa ikaduhang higayon Badsok ang akong pangutana Badsok. Naa sa Salmo 53 Badsok ba. May tungod sa buang Badsok. Kay ningon man sa Salmo 53 Badsok nga ningon man buang nga walay Dios. Badsok ang kanang buang Badsok og mamatay ba na Badsok di sa ta hukom nga impiernohon sa sila sa Dios Badsok kay wa man sila kalibutan, wa sila panimuot ba nga maayo ba? Ang simbahan o ang Biblia nagsulti niya na nga ang buang wag na siya matao nga buang. So day taho panahon tingali nga abot na siya 18 anyos, naibaw siya dunay Dios, naibaw siya sa pag-alagad sa Dios pero nasakit siya sa utok, nabuang siya, takala siya sulti. So only the fool says there is no God. Ang buang ra nag-ingon nga way Diyos. Mura lagbit ang buang ingon way Diyos. Pero dili na mo'y sukdol sa Ginoong pagkabuang ng tuhana kadtong ang iyang hunahon na limpyo doon ay salabutan o naibaw unsay iyang pagtuo unsay iyang pag-alaga sa Ginoo. Nagbinuotan siya when he was 18 years old. He believed there is God. Namatay siya pag edad niya 40 nga buang siya. Dili na ipon Ginoo siyang pagkabuang kay
dili man responsable ang buang siyang kugalingon kay wa man siya gustong panimuot kadtong wa pa siya mabuang mo na sukdon sa Ginoo kung siya buutan niya atong panahon na siguro gyud malangit siya mo na atong tubag sa pangutana Bado sige diya pa wala si sister okay sister. May gabi pag-usap sa ikaduhang higayon ang akong pangutana Bradsok katong kabahi ni Jacob ba nga nakig wrestling sa uban nga mga verses wala man giingon nga anghel giingon ra man nga usa ka tawo. So ang pangutana ngano man kaha nga gipahitabo to sa Ginoo nga nakig-away si Jacob ug unsay purpose sa adto nga pakig-awaya. So mo to akong pangutana Bradsok. Si Jacob kamatod pa nakigbugno siya sa Dios ug napildi ang Dios kaniya. Ang tinuray ang anghel nakigdumog kaniya niya samtang ang anghel dunay time limit niya tong ilang dumog pakigbisugay kisay kusgan pa bantay ang anghel nga silang sa adlaw dili na siya angay padayon sa away mo na nga gihugtan og paggunit ni Jacob katong iyang gituan nga Dios ayaw paggupiya kanako hangtod imo kong panalanginan. Wadag panalanginan. So nibiya, ug kadto na iyang gika bugno usas mga anghel. Pero nagtuo siya nga kadto Dios mo siya nakigbugno ako sa Dios. Dili na tinuod. Ug gawas pang tinuod sigud nga kagahuman sa usa ka anghel nasa sa Timoteo nga dunay anghel nga ang 185 kamakaaway sa Israel usa ra ka anghel hurot silang tanan na pildi imagine 185,000 na pildi sa usa ra ka anghel nya si Jacob pagkadaog Ginoo pero gitugutan to sa Ginoo actually dili ang Dios mo yung dumog kundi ang anghel mo gitugutan to siya sa Diyos aron pag paibawsad nga ang tao doon na sa ikasa sa Ginoo nga kagahuman although superior ang anghel kay tao ubos lang tao jutay sa anghel ang tao ubos lang jutay sa Salmos kapitulo 8 nga ang tao ubos og jutay sa anghel pero mao lagi dili gid kapildi ang tao pero gitugutan nato sa Ginoo aron pag hatag og ingno nato kining kaibaw kaalam sa tao nga siya doon na siya gahom nagihatag sa Diyos pero dili siya Diyos mo sa usa ka pagtulunan nga magpaubos yun ang tao sa Diyos o labi na sa anghel pero katong hinabuan katong anghel nga nalupig tugot lang tong anghel kay matud pa ang iyang time limit pagsidlak sa adlaw mo na nga iya lagi padaog lugar si Jacob og si Jacob nasayop sa pagsulti kay ngo siya nga ako nakikdumog sa Ginoo. O di mo to Ginoo, anghel man mo na ang istorya niya na nga morag ang tao nagpaila na nga labaw siya pero dili tinuod. Mo na ang atong mabasa diya sa dumog ni Jacob sa ka anghel. Ang iyang una-una mao tong Dios nga gika dumog dili tinuod. Anghel to pero ang anghel sad nagpapildi-pildi lang tungod of the limit sa ang existence sa itong higayon na silang dumog. May gabi pag-usap Brad Sok. Dirigya pong ko sa Biblia Brad sa 1 Corintos 5:5. Itugyan kining tawhana kang Satanas aron laglagon niyang lawas ug ang espiritu niya maluwas unya sa pagbalik sa Ginoo. Kung pangutana Brad ba makaluwas ba jud kani si Satanas kay imbis magampot ang yagto itugyan sa Dios didto man jud ni Satanas itugyan Brad. Palihog ko ng patinaw Brad Sok. Kadtong tawhana nga makasasala hilabihan gyud pagkagahi sa iyang
pagsalig sa iyang kugalingon o iyang pagwakli sa Dios. Grabe kayo. Manabisan unsaon sa mga apostol o mga pinilan sa Ginoo, paglamdag kaniya iwakli na niya. Bisan saon sa pagpaybaw nga doon natay utlanan, doon natay ganti kung kita magbinutan, iya nagiwakli at tawhana. Grabe ang iyang makasasala. Muna, aron paghatag og dakong leksyon niya, nag-ingon ang kasulatan nga kining tawhana itugya na lang adto ni Satanas, ayawat na lang sa diyang naana sa Satanas, makadumdum siya unsa kadakog kalainan sa pag-alagad sa Diyos o pag-alagad sa Yawa. Yawat na lang kung atagan ni siya sakit sa Yawa. So mo na hitabo nga ang maong tao gahi na gyud kayong patuuhon o Ginoo. Kamaong tao gusto gyud mamalibad nga naay Ginoo. Ang maong tao dili gyud gusto nga mabag-os kinabuhi. Busa mas may pag itugyan tanin sa Satanas. Tanaw na to, malipay ba siya? Natagan siya sakit ni Satanas uban pa. So penalty to. Ingos Ginoo, penalty to. Nga kining tawhana tungod sa kagahi sa iyang utok, nga di gyud motuog bisag saog may hala, itugyan tanin sa Satanas. Mana penalty to siya. Mga igsoon, salamat kayo sa atong New Creation Servant Community, atong mga kaigsunan, o atong ibalik sa pagpahinumdum sa schedule sa New Creation Servant Community Life in the Spirit Seminar, LSS, Agosto 29. Duha ni kaadlaw, Agosto 30. Doon na pa Santos nga misa. Kunyan, hibaw naman mo sa atong assembly area, assembly building. Doon ay ignite evangelization through music. Manindot kayo nga adto ni mga awit nga espirituhanon nga mubayaw sa tong kasing-kasing tuol sa Ginoo pagdaig kaniya. Nya may tabo ni sa September 20 alauna ngadto sa alas 5 sa hapon. Nya binyo luyo gyud sa Landers, luyo sa New Creation Servant Community kang Dudong Limchua nga building, luyo ana ng IC3. Binyo nga dako nindot og adto ang katiguman sa Ignite Evangelization through Music September 20, September 20 alauna kadto sa alas 5 sa hapon. Og ang binyo mao na IC3. Luyo sa Landers, likod, dako kay nga building, luyo sa institusyon ni Brother Dodong Limchua, na diya ang IC3. So, mauna atong paybaw, hinaut-unta nga kita maka-salmot ug musinati sa pagbago sa kinabuhi through sa LSS, Life in the Spirit Seminar. Agosto 29 na, hangtod sa Agosto 30. Doon na misa. O magyapon, New Creation Servant Community. Salamat. Tagbo-tapo ni atong tulumanon, ug doon na di nagpasalamat sad mga taga-Talisay. Bradsuk, ipasalamat mi. Kay dako kayo ug kayuhan ay tabo sa Talisay. Ang among mga bata, dili gid mi kapabot nga matiwas og high school. Karon naay eskwelahan sa Talisay, way bayad, way tuition fee. Og doon na sa ospital, way bayad ang doktor, way bayad ang tambal. Og ang mga nabiktima sa Bagyo Tino, natabangan nga sila gipupuyo temporarily sa mga basketball courts, public schools, pero man sa daw katuig, natabangan sila ni Mayor Samsam og siyang kapikas si Congresswoman Rhea Gullias aron makapayluna sila. Usa kini kabuhat o grasya sa Ginoo nga takustang magpasalamat sa mga gahom nga gialagaran ta o mga tao nga dunay tuyo sa pagluwas kanato sa bisan unsa nga mga kinabo sa katalagban, katastrofe na agyoy gamitos Ginoo. Salamat tagbo-tapo ning atong tulumanon ug ato ipibaw nga atong katinawan sa pagtuo numero 3 na sa New Creation Servant Community. Og ang tubag tas katedral na dahil building nga
Cebu Archdiocese Book Center. Ana na to makita na ang libro nga baga kayo o matulunanon kayo ang mga ang suda na ana mo diya sa Cebu Archdiocese Book Center. O ato'y pabaw nga padayon ta sa atong pagtuo, pagpambit sa TUIRF Radyo Puwersa. Atong Engineer Julius Kapatulan, o sa atong mga kaigsunan sa New Creation Servant Community. Ang Diyos magapanalangin nato. Tagbo tapon ni atong tulmanon ang katinawan sa pagtuong Katoliko. Ang Diyos magapanalangin ka nato. Balik ta, Sister.